stand to your Bibles in the book of Numbers. There's a text in the screen. Numbers. Text on screen. Numbers chapter 16. Verses 1 down to 5. We will try to look at the whole chapter, but as time will allow. But for the sake of time, save ta gamay nga oras, let's just read verses 1 down to verse number 5. Para doon na tayo gamay nga overview sa atong sermon karong buntag. Are you there? Say amen. Basta ta. Now, Korah, the son of Izhar, the son of Kohath, the son of Levi, and Dathan and Abiram, the sons of Eliab, and On, the son of Philip, sons of Reuben, took men. And they rose up before Moses with certain of the children of Israel, 250 princes of the assembly, famous in the congregation, men of renown. And they gathered themselves together against Moses and against Aaron, and said unto them, You take too much upon you, seeing all the congregation are holy, every one of them, and the Lord is among them. Wherefore, then lift ye up yourselves above the congregation of the Lord. And when Moses heard it, he fell upon his face. And he spake unto Korah and unto all his company, saying, Even tomorrow the Lord will show who are his, and who is holy, and will cause him to come near unto him. Even him whom he hath chosen will he cause to come near unto him. Father, thank you, Lord, for your words. Salamat sa mga songs. Thank you, Lord, sa mga pulong nimo nga among natunggan, mga gitudlo sa Sunday school, sa adults, sa mga bata. Salamat, Lord, sa choir, sa message song. Thank you, Father, sa congregational songs nga among naawit ug nadunggan karong buntag. Salamat, Lord. We believe this morning that you are near with us. We believe, Lord, that your presence is among your people. Please help us, Lord, karong buntag. Hindi lang ma-recognize namo ang among mga kauban nga mga magtotoo. But Lord, among ma-recognize ka nga among gituuhan sa among kinabuhi. Salamat sa iyong pulong. Help thy servant. Help your people. Masabtan ang mensahe. In Christ's precious name, I pray. Amen and amen. Take your seats. Take your seats. I do not know kinsay makaila na. Makaklaro na mo? Ha? Unsa na siya? Ha? Kana bang gigunitan niya? Magnifying glass, magnifying lens. Pareha na. Oh, kani? Ha? Unsa na? A telescope. Kana? Microscope. Kana? Lens of the camera. Kana? Eyeglass. Ganatag nag-eyeglass diri. Oh. Kana? Contact lens. Now, unsay imong kita nila or maistorya nimo nilang tanan that what they have in common? Ha? Silang tanan daghan actually, but ako may nagwali diri, so ako nalay mohatag sa daghan ni kagamitan, but usa nga butang that they are in common, gigamit sila aron pagtan-aw. Unya, aron di lang pagtan-aw, aron maklaro. Diba? Kung ikaw dunay problema sa imong mata, hanap-hanap na imong mata, kinahanglan mugamit kag eyeglass. Depende sa imong grado sa atong mata. May pang mata na ay grado. Now,
contact lens, magnifying glass. Kung naakay gamay kaayo nga tan-awon, imo nang gamiton. Dahil kita ka ng mga yuhay o mga relo or cellphone, doon na sila itaod nga magnifying glass gamay sa ilang mata para ang pino kaayo nga mga pyesa ilang makita. Kung yung pagtanaw nila, dako na kaayo ang item. Then, ang usa is microscope. No? This is gigamit sa mga laboratory. Dunay mga parts or sa atong organs na di makita. Dunay mga sakit nga di makita sa atong mata. Makita sa microscope. Alright? Now, telescope. Kitang tanan, I think, nakagamit na taong telescope. Nakagamit na telescope. Alright? Then, camera. Nagamit na camera. Eyeglass. Salamat na apaywa nag-eyeglass. Nipalit ko sana anti-radiation glass. Kay babad kay ko sa kaning maghimo og outline. Unya mura nagkahintik na tadi nang kaganahan mo sulat sa papel ug mag-bullpen. So actually dinhi dali kay kung mag-type ka og words usay mo gawas ra ang word. Ako pa ganin ning gisulayan nga mo istorya ra ko. Unya mo type ra sa iya while gastorya ko. Kanindot no kung pwede mag-record na lang ta dire unya maminaw na lang mo gwali. Then eyeglass, no? Di nakakaklaro, maklaro nimo. So kanang tanan unya mata, kita kadag mata, siyempre di pwede wa kay mata. So kaning tanan gigamit ni o gamito ni alang sa pagtan-aw. Now, this morning I'm going to speak a message entitled Things That You Should Watch Carefully When You Are in the Wilderness. Things that you should watch carefully when you are in the wilderness. Tunay mga butang, mga kaigsunan nga kinahanglan atong bantayan samtang naatas kamingawan. Amen. Ang atong text, I think ang uban nato di na nako pwede nga akong ibalik tong mga pipila ka messages nga akong giwali. This is a series of sermons nga akong giwali. Now, ang wilderness is a picture of this world. Picture aning kalibutana. Kaning kalibutan nga atong gipuy-an mga kaigsunan, this is not wilderness, but this is like wilderness. Amen? Kitang tanan nga naa dinhi nga mga anak sa Ginoo, we are just pilgrims and strangers in this world. Walay din ta taga kalibutan. Kitang tanan nga giluwas sa Dios, dunay giandam sa nga dapit puloy-anan dito sa eternidad sa langit kuyog niya. Ang wilderness, another nga application ani, usa ni ka kahimtang sa kinabuhi sa mga katawhan sa Dios nga naa ang kalisod, naa ang kapait, naa ang pagsulay, naa ang dili maayo nga kahimtang. Makasulay ba tani? Yes. And by the way, ang Ginoo mga kaigsunan nag-andam sa og promised land. Usa ka yuta mga kaigsunan nga flowing with milk and honey. Muna atong tan-awon karong buntag. I hope you're following me. Now, in chapter 16, kung ato ning tan-awon mga kaigsunan, ang gisgutan dinhi mahitungod ni sa open rebellion against Moses through Korah. Kani si Korah ig-agaw ni Moses. Unya, si Korah mga kaigsunan, si Dathan o sa Abiram, nag-rebuild sila ni Moses. Now, ang ilang usa mga kaigsunan nga hinungdan sa pag-rebuild is, ang issue nila is about the priesthood. Ingon si Korah, nganong kamo raman Moses mo giingnas Ginoo nga mag-lead na mo. Nganong si Aaron raman, nganong ikaw raman kami di ay. That is the issue. Now ato nang tan-awon karon. Now they murmur. That was actually mga kaigsunan
the failure of Korah during this time. There are things that you need to watch carefully. Munang magbantay ta, kay padulong tas promised land. Are you with me? Padulong tas dapit sa panalangin. Padulong ka mga kaigsunan sa dapit sa panalangin. Kabalo ka, kaning mga tawhana, as I look at them, they were loved by God. They were loved by God. One, God gives them a land. God gives them a land. O katong yuta mga kaigsunan nga ilang adtuan, dito parang Moses o Aaron lang. Para to nilang anak, tanan, ikaduha, God gives them a land. Ikaduha, God gives them a leader. God gives them a leader. That's a proof mga kaigsunan, nagigugma sila sa Ginoo. Kay di ni sila kaabot dito yuta sa saad kung walay Moses. Kung may leader nga ibutang ang Ginoo, maunang we need to be careful. There are few things na itong tanawon karong butang. Are you following me? One, we need to be careful in your actions. We need to be careful in our actions. Bantayan nato mga kaigsunan ang atong mga actions, di lang ang atong attitude, but also our actions. Look at verse 2 and 3. And they rose up before Moses with certain of the children of Israel, 250 princes of the assembly, famous in the congregation, men of renown. And they gathered themselves together, look at that, against Moses and against Aaron, and said unto them, you take too much upon you. O gabihaw, issue nga lang gimo, seeing all the congregation are holy, every one of them, and the Lord is among them. Wherefore then lift ye up yourselves above the congregation of the Lord. Kabaw ka kaning mga tawhana, wag yun nila nakita ang kaayo sa Ginoo sa ilang kinabuhi. You know what? Many of these people, not all, but many of these people were ungrateful people. God loves them. He gives them a land. Amen? But during this time, wa pa nila naabot ang yuta. Wa pa nila naangkon ang yuta. Muna ang unang gihatag sa Ginoo nila, leader. Because that leader, Moses, is responsible before God. Nagamiton sa Ginoo to lead God's people to the place of blessing. Amen. The promised land. Amen? Are you with me? Amen. Now, huwag sila kapasalamat sa Ginoo. Huwag sila kabalo mga kaigsunan nga ang hinungdan nga nakalingkawas sila gikan sa Egyptian bondage because God gave them Moses. The reason why they saw the power of God in parting the Red Sea is because God gave them Moses. Amen. The reason why they saw the provisions of God through quail and manna in the wilderness because God gave them Moses. Amen. Are you with me? The reason why they experienced the presence of God through pillar of cloud and pillar of fire. Kabalo kang ano? It's because God gave them Moses. Amen. It is because they have a leader. Listen, every leader has a failure. Yes. During this time, Moses failed. Nakita nila mga kaigsunan nga si Moses doon ay failure. But does not mean that when your leader failed, he is no longer your leader. Amen. Amen. Are you with me? But does not mean mga kaigsunan nga wala maging perfect na pastor. Wala maging perfect na leader. Your leader will fail. One of the best thing you need to do for your leader, for your pastor, is pray. Amen. Pray. Yes. Amen. Dili na makatabang nako ang imong pag-criticize. Yes. Dili na makatabang o build sa church, sa ministry ang imong pagsigig, criticize o bagulbol. That will divide church. Yes. And that is a wrong action. Kung gusto tag panalangin, mga kaigsunan mo abot tas panalangin, magpantay ta sa atong actions. Amen. We need to watch carefully our actions. Amen? Kabalo ka mao ni ang reality, subok nga reality.
kung ang membro mapandol sa pastor, mubakslide ang membro. Ngitag laing pastor, mangitag laing church. Kung ma-offended ba? Pero wa kabalo ang membro. Wa mo kabalo nga daghang panahon na offended mi ninyo. Wa gyud mini backslide. Amen? Are you with me? Amen. Unang bahin-bahin lang ka? Yes. Listen, church. God will not bless you when at the same time you curse the man of God. Amin na, wa ni nato giwali ha kay pastor ko. Pastor, self-serving man nga message. Ang mag-isay mo tudlo nato. Yes. Amen? Ato ni wali, gagian man ni nato. Serious man ni. Amen? But before that, before mo karon nagwali na ako'y pastor. Are you with me? Amen. O di ko maingon ani kung walay pastor. I did not give the glory. Pero doon ay mga membro, mga kaigsunan, nga gustong masunod sa Ginoo, gustong panalangin sa Ginoo, pero ang ilang pastor, ipasada. Dili ipanumbalin, dili tagdon, dili irespeto. Di na maoy. Naakay blessing, tungod kay naakay pastor. Ang unang blessing sa Ginoo nimo, kaluwasan. Ikaduha, simbahan. Ikatulo, naakay pastor. Amen. Amen? Ambot ka kung ako'y pastor nga nag-atiman ako, asa ko karon. Domingo, to ako karos, bidyukihan. Yes. Kaguyog minus among barkada o jamin-jamin. Pastor Domingo, ting-jamin man na mo. Pasalamat mga kaigsunan nga dunay alagad sa Dios. O okay mo? Amen. Ganina, anak ko, gahapon, gabi ko nagtuunan ni ko nga Lord. Ako ni iwali. Basig ma-misinterpret ko sa iyong mga katauhan ba nga murag personal na ng iyong pastor. Ba't ko naon ako kisa may mutudlos akong mga anak, kita ang amahan. Gusto ko nang mangimbitar patag si amahan sa silingan na tudloin niya akong bata. Dili oy. Muna ang pastor, mutudlo. Usay murag self-serving, but you know what? Wa ni na ko giwalit para i-serve akong kaugalingon. This is in the Word of God. But ang akong point, gusto ko panalangin sa imong kinabuhi. Nagampo ko panalangin sa imong kinabuhi. Amen? Amen. Gusto ko moabot ta sa dapit mga kaigsunan sa panalangin. Karon naatas kaming awan. Unya kung naakas kaming awan, bisag naakas kaming awan, wa ka pasagdis Ginoo. Amen. Are you with me? Wa ka pasagdis Ginoo. Mo bitaw nang gi-providean kanyang leader. Amen. Itagaan kanyang pastor. Because that pastor will help you. Munang iampo ninyo kay bugat kayo ang gipasan nga responsibilidad namo nga mga pastor. Yes. Nga unsaon ang mga katawhan sa Ginoo, dili lang mo pabilin kung asa siya, kundi mo step forward sa mga kaigsunan to the place where God wants him to be. Amen. And that is the place of blessing. And listen to me, many times mga kaigsunan, our blessings are determined on how we treat our Moses. Amen. That's true. Amen? Tanawa, verse 3. They gathered themselves together against Moses and against Aaron, and said unto them, You took too much upon you, seeing all the congregation are holy, every one of them, and the Lord is among them. Wherefore, then lift ye up yourselves above the congregation of the Lord. Tanawa na, because of their wrong actions, look at their accusations. Ingon sila, You took too much upon you, seeing all the congregation are holy, every one of them, and the Lord is among them. Wherefore, then lift ye up yourselves above the congregation of the Lord. Tanawa niya ang ilang charge mga kaigsunan, ang ilang criticism ni Moses, nga nagresulta mga kaigsunan og rebellion. Actually, kaninga charges nila, dili ni tinuod. Nga si Moses mga kaigsunan is taking too much. Kapag doon mga membro mga sobra na po kang pastor, oy. Doon ay mga membro ba muna nga ka-special ba ng pastor? Are you with me? Dapat special ni mo ang pastor. Kay double honor na ang pastor. Amen. Respeto ganin kang kaputan o kanon. Yes. Kapag doon ay mga membro mga kaigsunan, nga mura na wala nilang pastor.
okay ra nas pastor di kakaon, okay ra nas pastor nga gisig-gisig sa ina. Pastor man na siya, anong nagpastor? Di na mao. Yes. Di na mao mga tiksod mga kaigsunan. Ug mao na ilahang issue, you took too much upon you. Unya ningon pa siya, you lift up yourselves above the congregation. But this is not true. Why? Wala ni kamatuoran ang ilang gisulti. Nga naman, Moses was not taking too much upon himself. Nga naman, tanaw na to ha, kung mubalik tayo sa history, gitawag ni sa Diyos si Moses to lead His people. Si Moses ni balibad. Ingos Moses nga, Lord, dili ko. Di ko maayo mo istorya. You don't have time, but that is in the book of Exodus, chapter 3. Chapter 4, chapter 5. Di balibad si Moses nga, Lord, dili ko kapabol, ana mo lead. Ani can you imagine, Moses will be leading around 3 million people. 2 to 3 million people. Sa Lord, di ko kahimo, anak. Gitrain sa Ginoo si Moses dito sa wilderness. Di ba, nakapatay ito sa Egypt? Nidagan sa dito sa wilderness. Dito na si Moses na minyo. Kita sa dito asawa, ang iyahang father-in-law si Jethro, the father-in-law of Moses. Then, human ato mga kaigsunan, gipakita sa dito sa wilderness of burning bush. Nibalibad gapon Moses. Nga Lord, dili ko. Lain lang mo'y palida. But mga kaigsunan duminaw, he did not take too much. He did not want the job. Honestly, mga kaigsunan, kung pangutano ni mo kasagaran sa mga pastor, huwag yun na nagdanggo mga pastor. Are you with me? Ako ko magunaw-unaw, ako gusto nga magpastor, pero gitawag man kasi Ginoo. O kinsa man tang mobalibad sa panawagan sa Dios. Nga naman, dili sayon mag-lead og mga tao. Dili sayon. Kana lang ganing atong pamilya, usara ka pamilya, maglisod ganing taglim. Yes. Samot nagsimbahan, mag-lead ka ang daghanan pamilya lain-lain batasan. Nga ikaw na pa kay batasan. Are you with me? Nabata? Dili sayon. Pero wa man tayo mahimo kay panawagan man is Ginoo. Nga kung balibad tas Ginoo, mga kaigsunan, kinsa kung taon tayo balibad sa Ginoo? Amen? Moses was the meekest man on earth. When Joshua wanted to silence the prophets, Moses said that he wished all God's people might prophesy. He did not have a jealous bone in his body. Kaya nung doon ka ito mga kaigsunan nga, si Joshua, gusto niya nga ang tanang mga prophets will silent. And Moses said na gusto siya nga kung pwede po ang tanang mga tao will prophesy. In other words, wasa na sina. Wasa na suya mga kaigsunan kung sa'y gihimo ni Joshua. Amen. Yes, si Moses dili sa sinless, makasasala si Moses. But Moses was not guilty of taking too much upon himself. Amen. Kung saan yung hinungdan ni, pinakagamot nga nung kaninga trouble, it was because of the jealousy of Korah. Moses, you take too much. Ingon si Korah, Aaron, you take too much. Mura ba, supra naman ang iniwa. Amen. The matter of jealousy is an awful thing. Paminaw, all authority is God-given. Kinsay naghatag og authority ni Aaron? It was God. Kinsay naghatag og authority ni Moses to lead his people? It was God. Ginoo mo ay naghatag mga kaigsunan og authority nila nga ilang himuon ang ilang trabaho. Kamo kasi Korah, doon na po siya trabaho. Korah was a Kohathite. Kung sa may ilang posisyon, ang posisyon na gihatag sa Ginoo ani ni Korah, they were also to render service for God. They were appointed also by God. Nga mo, render sila og service mga kaigsunan dito sa templo. But listen, si Korah mga kaigsunan,
wala na satisfied sa iyang posisyon. Gusto pa niya nga iyang ilugon ang posisyon ni Aaron o ni Moses. Amen? Paminaw. If you are a follower, be a follower. Amen. If you are a member, be a member. If you are not a pastor, be not a pastor. Amen? Ayaw kag sulob sa sapatos na dili imo. Unya wa kag gitaghaan sa Ginoo og katugod. Ngano man, that will divide church. And this is so important for us to see today. Churches everywhere are having problems. Di lang atong simbahan dinhi dunay problema. Tanang simbahan, I think, dunay problema. O kung sa kadako ang simbahan, mao pud na kadako ang problema. Moadto ka katipunan, siguro mo ana ka naninduta diri nga simbahan. Uy, wa gyud siguro na problema. You talk to the pastor. Basing mo backslide kapag kahuman. Hello, amen. Basing inigingon nga Brad, ang among bill sa kuryente dinhi 200,000 every month. Kami kuya dili. Are you with me? Okay, yun si Doktor, di salba, kada membro daw, na ay problema. So, daghan kag membro, daghan po kag problema. Mura ba yung tinuot? Wakto kag Cordoba, kung tanaw ka, nindot na dinis Cordoba, siguro na yung problema. Nindot guro ni mga Kristohanon nini. You do not know? Mo nang the best person nga imong istoryahon about sa simbahan, dili ka bang membro. You talk to the pastor. If you want to know the status of the church, you go to the man of God. And you will know, mga kaigsunan, unsay kahintang sa simbahan. Naagay problema ang simbahan. Amen? And listen to me, we should be a problem-conscious people. Ay, problema oy. Many times mga kaigsunan, ka-experience ta, og deal, og mga problema sa atong simbahan. Ug kabalo ka ang pinakalisod, usa sa lisod i-deal nga problema sa simbahan is rebellion. Kaning dunay membro nga mag-rebelde. Hangtod karon wa pud kasumbat atong nasod anang rebellion. Are you with me? Yes. Makasumbat oy. Galisod sila, patay na Juma, di ba? Si Juma Sison, patay na, pero hangtod karon wa na bugto mga kaigsuunan ang gihimo ni Juma. Unang kaning rebellion, magbantay ka. Kay dili lang ikaw dunay apil uban maamong. By the way, ayaw rebelde. Yes. Amen. Ayaw rebelde. Support ra kasi mong leader. Oh, amen. Support. Kaya ang Ginoo paminaw makikistorya sa iyang alagad. Are you with me? Kaysa may gipialan sa buluhaton. Paminaw mo na nagsayop kang pastor. Di man ikaw pastor. Are you with me? Na bata? Support ka diha, ampo ka diha. Amen? Paluyo ka diha mga kaigsunan. O kabalo ka ang pinakaugat ani nga rebellion is jealousy. Usara gyud kabutang kaning Cebuano, pinaka-Cebuano ani yung jealousy. Kasina. Kuyaw ni kasina. Ingon ang Bible ha, who will stand against envy? Wow na ito ning pagka-masinahon. Yes, Lord. Amen. Kay kanin tao nga magsikag kasina, wa kay kalipay. Kunya maghuna-huna ka og dautan niya. Kay nasina man ka. Yes. So bisan unsa na lang imong himuon nga ibutang-butang nimo anak niya tungod sa imong kasina. Amen. Ang siya nga imong gisigig butang-butangan og kasina aron paningkamot og paninguha ni uswag, ikaw gahamoy ka sudlo kay sige ra kag kasina. Amen. Why progress imong kinabuhi? Wa man kay mahimo kay sige ra man kag pamantay. Oo, panapulo. Panapulo. Amen, mga Kristohan. Oh. We are to walk in humility, in lowliness of mind. We are to recognize that all authority is God-given. Si Moses wala ni nagbuot-buot sa iyang pagka-leader. Si Aaron wala ni nagbuot-buot sa iyang pagka-priest. Amen?
At the same time, mga kaigsunan, ako nga inyong pastor, ako nagbuot-buot o ani ni. Amen. Salamat nga, gisugo, tas Ginoo. We just obey God. You know what, in 1 Corinthians chapter 12, Paul pictured the church as a body. Lawas sa tao. As the body has many members, so the church has many members. Sa dihang gisluwas kas Ginoo, gibutang ka na sa simbahan. Amen. Amen? And you are to function in a certain way in the body of believers. Yes. Muna kung kamot ka, be a hand. Amen. Kung dalunggan ka, be an ear. Amen? So kung dili ka kamot, ayaw pagkamot-kamot. Kung dili ka mata, ayaw pag mata-mata. Amen? So kapoy man yung kamot, mata lang ko. Inang Ginoo. Amen? Kay gibutang kas Ginoo, kabalo ang Ginoo na diha mahimo kang prophetable. Amen. Anak nga buluhaton. Amen? Ditagaan ta og gifts sa Holy Spirit. And if you are a Christian, you have been given a gift. And if you are to use that gift as a function in the body of believers, the whole body is not a tongue. Yes. Dili tanang parts atong lawas, puro ra dila. Una-una ako ang imong lawas, puro dila. Mura kag bulkya. Mura kag nukos. Are you with me? Every individual has a gift. And there are many gifts. Dunay ubang Kristohanon nga dunay daghang mga gasa. Dunay daghang mga Kristohanon nga dunay daghang mga hiyas. Unya ikaw jutay ra ang imo, ayaw kag kasina niya. Yes. Kung dunay Kristohanon nga maayo mo tudlo, maayo mo wali, then ayaw kag kasina nga maayo sa mo tudlo o mo wali. Yes. Amen? Sige ba? Dara-dara ang tuwana, ang bubig ka ng tuwana. Kung ikaw mo yari din, maglisod ka. Yes. Amen? Kaya ang imong gusto, out of kasina naman. Pasalamat ka nga na ay nagpagamit. Amen. Amen? Mo siya doon ay mag-pre-play ka. Naaman mo tako. Naakaw na di mo pagkakarong o kasing-kasing. Are you with me? Oh, unang ipagamit kung sa imong gift, exercise na. Amen? Your business is not to try to get someone else's job. We have too much insane vanity among Christians, wanting to be, mga kaigsunan, to have this position. Yun ang magunahunaan ng posisyon. Pamina mga Kristohanon, unsa may imong posisyon sa simbahan, wala na nagpasabot nga na kay posisyon, you are more important than other members. Wa po na nagpasabot nga wa kay posisyon sa simbahan, you are less important than other members. Tanan importante, pero di man pwede nga tanan choir. Yes. Amen. Pwede ba dahil? Ha? Tanan choir. Wala taga kong gigisunal siging. Amen? Di man tanan mo pwede diri mag-play. Yes. Amen. Una-una, 5 kabukmin mo diri mag-play. Samo kayo. Amen. Amen? Di man tanan pwede magwali. Yes. Wala na maminaw. Are you with me? Gituyo yun na sa Ginoo para ang iyahang body, the church, mo function og maayo. Amen? Magamit mga kaigsunan og maayo. Maunang di na lang ka mag-after og posisyon. Yes. Importante, nagamit kas Ginoo. Yes. Amen. Amen. 2000, I do not know the year. I think 2011, gi-install ko na assistant pastor sa Cordova. In 1 year, mga kaigsunan, si Pastor, dinuol na ko nga ba? Can we talk? Kuyawan ko na, basta mo na si Pastor, na seryoso na, pwede ta mag-istorya. Kay duhar man na, yung Pastor, mag-istorya ni mo, it's either blessing or curse. Kanang istoryahon na nga privately ba? Kaning sawali, para man ninatong tanan. Yes, Pastor. Sa nga ba? Kabantay ka sa atong simbahan. Kaya ako kabantay ka sa basig lahi ako nabantayan. Isa kabantay ka ang atong mga members sa church. Na-confuse. Ano sa niyong na-divide, but na-confuse. Na-confuse.
Kay ako nga assistant pastor, di man mo tawag ang mga membro na ko, assistant. Ang tawag po sa assistant pastor kay pastor man po. Sunay tayo na yung mga dili membro mo adto simbahan nga mga prospect nako, mo adto dito, Bible study nako, mo adto dito mangutana. Ayo naas pastor, unyang yang nilang gika istorya si pastor Ryan. Na, oh, ako ang pastor, dili ka to. Usa ka pastor. Oh. Bak, isang usa ko nimong educate na mga mga tao nga dugay kasabot. Nabili ako yung pastor. Di ba kung mayor, ang tawag nimo mayor, ang vice mayor, di man ka moingon nga, mayor. Vice mayor, yun na. Yes, amen. So ni Anas pastor na ba? Pwede nga, di kuhaon na to na. Karong simba, i-presente ka. Kunya, dili nakatawagod na as pastor. Oo, amen. Okay lang nimo, ayaw kalain na. Ikaw pastor, wa ko'y problema. In the first place, wala ko nag-after o position. Kaya mo, akong Panginoon, ordinaryo yung akong membro. But pagka-assistant pastor lang ako, alam, naghanang responsibility. It's either I will teach in the Sunday school or preach in the morning or preach in the afternoon and in Wednesday night and preach in the youth department o mga Bible studies o sa mga areas. Gipang-delegate ni Basurayan. Ani kamot ko nga ako mahimo na. But tungod ato mga kaigsunan nga confusion, then among gi paibalo. Pagkahuman o istoryang Pasurayan, naman, pagkahuman sa service, na ay mga deacons na niingon, pag manaanad na bang mga tao, nga pastor, thank you ha. Mas tilang ganin na, pas Pasurayan, nawa na yung tawag na kong pastor. Ito, deacon tawag ko kay. Naanad naman kung sila doon. Dugay kung ka-get over ang church ato kay pastor mo yung tawag. Kung no, mo nang dito sa kundo ba, ang tawag sa tanang mga tao na ko dito, sir. Sabi ko, maestro, sir ko dito. Oh, pero kaming Pasurayan, wak may problema. Nanikamot ko nga, wak may conflict ni Pasurayan. Sa Brad, kabalo ko sa imong kasing-kasing. Wak kay gihimo nga action na against nako. Tanan na imong gihimo tabang sa ministry. In fact, wala ko'y himuon sa simbahan without the knowledge of Pasurayan. Tanan nga akong himuon. Pastor, mo ni akong gustong himuon sa young people. Yes, Brad, you go. Pastor, mo ni akong himuon, mag-missions conference ka. Yes, Brad, you go. Pastor, mo ni akong himuon. Pastor, Brad, no. Then I will obey. Amen? Ingon anak man ang mag-assess. Unya, di ka masina o masuya. Kay alkansi ka, kung magsigi kag kasina. Amen. Right. That's why let us be careful of our actions. Amen? One time, nag-give ang church, mga kaigsunan ni Pasurayan, nag-give og giregaluhan sa sakyanan sa mga membro. May mga membro nga ni backslide. Wa pa naghatag, wa pa mo backslide. Bad attitude. Wa sila kabalo nga pila ka tuig mga kaigsunan si Pasurayan galakaw. Pila ka tuig si Pasurayan gaatiman nila. Amen? O sa kabalo ba nga, usar ka membro nga niangkon ato, niangkon og 100,000+. Mas wa pa gani gihatag sa pinasuko ni backslide. Dahil membro nga nihatag og 150,000. Wa gani ni backslide. Did you see? Unsa may problema? Kasing-kasing. Yes. Amen. It's all about the issue of the heart. We'll go to point number 2. Okay? Dukka na mo. Usa nga atong bantayan when we are in the wilderness, our actions. Magbantay ta, amen? Are you with me? Amen. Ikaduha, our ambitions. I don't have time nga ako ning basahon tanan. But listen, kabalo ka, si Korah, ambisyoso. Dili sa satisfied, na Levite ra siya. Di ko satisfied aning mag-assist. Kung gusto ko nga ako'y priest, ako'y mag-ceremony diya. Munang kabantay kasi Korah din ni one time, nagtakot-takot sila o insinso. Okay, so na nagpapari-pari si Korah, nga dili pari.
Karon na mga tao nga magpapastor-pastor, bisag dili pastor. Dili na kuyaw na oy. Amen. Di ba sa gobyerno na to anay kaso nga kung di ka pulis unya magpapulis-pulis ka, ang kaso is usurpation of authority. Amen. Unya tungod kay di ka pulis na kay mga dokumento kay nagpapulis-pulis ka, di lang usurpation of authority, but falsification of public documents. Daghan na sa imong kaso. Samot na sa Ginoo. Di man ta kasuhan ani sa korte, but my point is kaning atong mga kaigsunan responsibilidad nga gihatag sa Ginoo, seryoso ni. Amen. Kung unsay for now gihatag sa Ginoo nimo, unya gibutangan kas Ginoo og Aaron, gibutangan kas Ginoo og Moses sa imong kinabuhi, unya niingon si Aaron ug si Moses, dili ka. Ayo na lang kag pangambisyon na ako'y mutungtong diha. Amen. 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 Yes. Oh, sa tinud na lang malipay ug nailaing mohal eh. Amen. Kung ito na, I'm planning this month, ato ning planon, I want to group our church into two. Duhaon na to. So, kani din nga row, backslider group. And then faithful group. Sa ngayon gusto. Atong duhaon, I'm planning to utilize the responsibility. Nga daghang pwede makahimo. Kaya honestly kami mga pastor, dili mi masina o masuya kung naay makahimo. Amen? Are you with me? Amen. Oh, so magbutang tag usa ka grupo doon ay leader, kunya usa pud ka grupo na ay leader. Naay area leader, ang pikas po naay area leader. Amen? Oh, unya usa ka adlaw, moabot unyang time in the right time mag-appoint ta og deacon sa atong church. Amen. Munang kung ikaw di ka mapilian nga deacon, ayaw kag kalain na. Yes. Sila ron ko ni deacon tanaw ng mga naman ng mga deacon. So ngayon ang deacon para nga deacon. Pagtiki na nga attitude, oy. Yes. Waka ka balungan, kana sila nga nahinong deacon, bukat nag-responsibilidad. Pag meeting anas pastor, tagaan nag-responsibilidad. Kaya dili naman ang deacon mo lingkod kag bangko. Deacon ko din yung simbahan ha? Dili man ta parehas ubang mga baptis na ang deacon mo'y gamhanan o magbuot. Dili, Ginoo man magbuot. Amen? Dili na mao. Deacon is servant. Unang be careful mga kaigsunan, tanawagod ang verses 4 to 7. Mga kaigsunan, ingon si Moses sa verse number 4. When Moses heard it, he fell upon his face. He spake unto Korah and all to his company, saying, even tomorrow the Lord will show who are his and who is holy, and will cause him to come near unto him. Even whom he had chosen will he cause to come near unto him. These two, take his censers, Korah and all his company, and put fire therein, and put incense in them before the Lord tomorrow. And it shall be that the man whom the Lord will choose, he shall be holy. He take too much upon you, ye sons of Levi. Ingon si Moses o si Aaron, they take too much upon themselves. Dili actually, si Moses o si Aaron, mao'y nag-take too much upon themselves, but it was Korah. Nga naman, kay Levi's naman ka na kay posisyon, gusto pa yung kaglaing posisyon. Yes. Ingon si Moses, dili kami ang nag-take too much. You are taking too much. Yes. Be satisfied of what you have. Right. Amen. Amen. Kasi niingon pa si Moses, ani, kung ikaw palido na ko, mahimo ba ninimo? Oh, tanawa. Verse 8. And Moses said unto Korah, here I pray you, sons of Levi, seemeth it but a small thing unto you, that the God of Israel hath separated you from the congregation of Israel to bring you near to himself, to do service of the tabernacle of the Lord, and to stand before the congregation to minister unto them. Kabalo ka, dili tanan nga mga Israelites makasulod sa tabernacle para makaminister sa Ginoo. Kabalo ka, okay sara? The priests and the Levites. O
o maka-minister sa mga tao. Pero kabalo ka si Korah, ingon si Moses, gamay pa na ni mo nga butang. And he brought near to him and all the brethren, the sons of Levi with him. And seeking the priesthood also, for which cause both thou and all the company are gathered together. You look at that. Kung sa hihingon sa verse number 11. Asa sila kinsa ilang gikontra against the Lord. Against the Lord. And what is Aaron? That he murmured against him. Nganong niingon man ang Bible against the Lord? Why? Tungod kay ang duties ni Moses o ni Aaron were appointed by God. So the murmuring that they did is actually not directed to Moses and Aaron, but it was directed to God. Amen. Nagkasinabot ha? Amen. Gusto ko lasing kay kung di takakakon ani saan paglas sa Ginoo sa mga katawhan niya. Amen. Their malicious charge against Moses ignores the fact that they had followed his leadership at Kadesh Barnea. By now, they would be settled in the land of milk and honey. Kabalo ka, nahitabo ni, paminaw, nahitabo ni mga kaigsunan, doon na sila sa promised land. Di ba 40 mantos na katuig, ipatuyok-tuyok sa Ginoo? Doon na hapit na mahuman ang 40 years. Naa na sila sa promised land. Diha pa ni mga kaigsunan ni tunga sa kasing-kasing ni Korah. But samtang naa sila dito sa Kadesh Barnea o sa wilderness of Sin to Kadesh Barnea, mga kaigsunan, kani si Korah and all his company, they supported the leadership of Moses. Are you with me? They are at the back of Moses. But doon na unoon sila sa promised land, one step more, promised land na, blessing na, land of flowing and milk and honey, diha pa noon sila ni reklamo. Pati kayo ni nga attitude mga Kristohano. Nakasunod ba sa Korah? Wala. If we know mga kaigsunan the story, giabli sa Ginoo ang yuta. Ug samtang nagsigi sila bagulbol, sige sila abli sa ilang baba. Ang baba sa yuta ni abli gilamoy sila sa yuta. Nabuhi. Ano man? Walang Ginoo na lipay. Yes. Amen. That's why we need to be careful of our actions. We need to be careful of our ambitions. We need to be careful of one. Number 3. Of our associations. I mean, we are in the wilderness. We're going to the place of blessing. Mga Kristohanon, magbantay ta kinsay atong association. Amen. Kabalo ka si Korah na to'y nagsugod. Tungod kay si Korah ni sugod o rebuildi sa iyang leader. Kung sa'yo mo, all the 250 princes followed him. Ug din lang si Korah o 250 princes ang ni-follow. Kinsa pa? Si Dathan o si Abiram. Si Abiram o si Dathan, mga kaigsunan, ni-appeal o rebuildi. Why? Tungod kay si Dathan o si Abiram o si Korah suod. Muna magbantay ta kinsay atong kasi holding hands. Magbantay ta kinsay atong ka-association. Amen? Kay basin, di ta kaabot sa dapit sa panalangin. Tungod kay sayop ang atong association. In this world, mga kaigsunan, isip anak sa Ginoo, gusto tag panalangin. Magbantay ta kinsay atong kauban. Yes. Amen. Amen? We need to be with the people, have the same ambition, have the same goal and purpose with the people who does not care about God. Yes, right. Amen. Amen? Amen? Amen. Na okay ng acquaintance. Lain ng acquaintance. Ako nang gimension din many times. So ako ningon, di na ka mag-istorya, di na ka muduol, di na ka mga kamigo, di na ka mahimog transaction, di na may akong point. Yes. Amen? We will make acquaintance. Pero kanang association ng God is like this. What she is doing, so I do. Kung unsa iyang gihimo, mo pala akong himoon. Amen?
Inom siya tubak, inom pugog tubak. Parihaman ko niya. Muna nahitabo mga kaigsunan. Munang sungko kayo ang Dios sa gibuhat ni Korah tungod kay dili lang siya o ang iyang pamilya ang naapektuhan niini apan si Moses, si Aaron o ang tanan ng mga Israelites o kaning 250 princes o kaning si Dathan o si Abiram, mga kaigsunan na among sa gibuhat ni Korah. Muna, let us be careful with our associations. Gusto tag panalangin? Go with the people who wants the blessings of God. Amen. Do not go with the people who does not want the blessing of God. Yes. Amen. You have to business with them. Amen? Go with the people, mga kaigsunan, nga doon ay desire to serve God. Doon ay desire to glorify God and honor God. Kay kung makakuyog tag rebuilding, chances are ma-rebuilding ko ta. Kabaw kang anong problema ng rebellion sa atong nasod karon? The NPA, kabaw kang anong problema na? Tungod kay nagkadaghan sila, anong nidaghan sila? Tungod kay dunay nag-infiltrate nila. Dunay ni-influence nila. Ilang gi-associate na og sugod diha sa campus, ilang gi-amigo, ilang gi-paapil-apil mga kaigsunan og student council, gi-apil-apil nila og sorority, fraternity, and all the thing. Munang kamo paminaw, if you go to college, be careful unsa inyong apilan. Kay many of them are underground organization of New People's Army. Basi ko sa karla mo saan ka nakagbukit. Are you with me? Nayang people sa katipunan. You know what? Before, very faithful na sa katipunan. Karon usa nga aktivista. Why? She studied UP. UP Cebu. Aktivista ako to. Ngahangtod mga kaigsunan ang Bible. Di na to. Amen? Nga naman, rebuild din na mag-uto. Munang magbantay ka kinsay atong ika-associate. Amen? Let us be careful. If we want the blessings of God. Amen? Oh, palayo ka mga kaigsunan sa mga tao nga ga-rebuild this Ginoo. Kung gusto tag panalangin sa Dios. Hello? Kaya basin mo kuyog ang rebuild eh. Kuya. Be careful of your actions. Be careful of your ambitions. Be careful of your associations. Last, and we'll finish with this message. Be careful in your aspirations. Be careful in your aspirations. This is, aspiration is the hope of achieving something. Paminaw, remember, promised land is only waiting for them. Ang yuta sa saad, nagisaad sa Ginoo sa mga Israelites, nagpaabot ra nila. Dili to mulakaw, dili to muhawa ang promised land. Ang buhaton ra sa mga Israelites is to follow their God-given leader. Are you following me? Amen. Mao na ilang buhaton. Musunod na sila sa ilang gihatag sa Ginoo nga leader na si Moses o si Aaron. So that they can go to the promised land. But what did they? Korah and his company, all his company, rebelled against Moses and Aaron. At the same time, they rebelled against God. And so what happened, mga kaigsunan? God judged them. God judged them. Why? Because they attempted to divide the people. And so God judges them in the way in which they had seen. Kung sa'yo gibuhat ni Korah, o ni Abiram, o ni Dathan, they divided the people. Natunga ang mga Israelites. So sa'yo gibuhat sa Ginoo, nga judge nila, gitunga po sa Ginoo ang yuta. Ug gilamoy sila.
Ingon ang Bible, be not deceived, God is not mocked. Whatsoever a man soweth, that shall he also reap. Amen. Kung unsay imong gitanong, mao po na imong anihon. Amen. God judges the very same way in which the man sins. That was true, mga kaigsunan. In the Bible, Jacob, David, kayo nung ng Jacob? Di ba si Jacob, iyang gitikasan si iyang igsoon? Si Isa igsoon niya? Si Esau, gitikasan niya si Esau? Unsay gibuhat? Unsay nahitabo ni Jacob? Sa dihang nag-court siya ni gusto yang gibugan ni Rachel. Kinsa gihatag ni Laban? Si Leah. Suko kay Jacob. Nga naman iyang giani ang iyang gibuhat. Si David. Hello, amen. Giani niya ang gihimo. Si Paul, another apostle. Si Paul, di ba, kayo nung katong Pablo, wapa siya naluwag, ipangbato niya, na magtigom, ingon ani, batuon, ipang priso. Kung sa netabo, sa dan si Paul naluwas, nagwali siya, gibato po siya. Yes, amen. Amen? These men had been leaders in Israel. Si Korah, Abiram, and Dathan. But they felt they should have more prominence in their service. What a warning for us today. Too many people have a marvelous gift for serving God, but it would put them into some humble service, and they have impression they should be running the church. Listen, mag-careful tani mga kaigsunan nga attitude. Magbantay tani mga kaigsunan nga attitude. Kaya di ta magamit sa Ginoo if we will not learn to submit. Amen. Amen? Are you with me? Oh. In verse 36 to 40, makita nato din ha, if you have time ha, basahan, you don't have much time, ato pa rin basahon ang bersikulo. But makita nato din nga niingon ang Ginoo ni Moses nga ang mga katubang butanganan o insinso. Di ba, imos Moses, ingon ang Ginoo Moses, kana sila, sige, ina na. Magdala na sila o kanang butangan ng insinso. Ugma, magkita ko ninyo. Tanaw na to, o kinsa yung tinuod. Kamalo ka mga kaigsunan, ang ilang halad, wala dawata. Ang ilang service, wala dawata sa Ginoo. Nga naman, tungod kay dito legit. Ang legit nga service nga mo offer si Aaron. Are you with me? Ang legit nga mulig nila si Moses. So ang itabo mga kaigsunan, nahimong naulawan sila at tubangan sa Ginoo. Tungod kay wa gidawat sa Ginoo ang ilang pagpangalagad, ang ilang dagkot-dagkot ug insinso, ang ilang paaso-aso, wala na lipay ang Ginoo. In fact, mga kaigsunan, kung imong tanawon, si Moses naging istorya sa Ginoo, ug niingon si Moses nga Ginoo, ayaw dawata ilang offering. Naminaw ang Ginoo ni Moses. Wala gidawat ng ilang offering. Kuyaw na kung ang pastor yung magampo, Ginoo ay dawat ang offering ni Brad. Kuyaw na kung ang pastor yung muingon, magampo, Ginoo ay panalangin ni ng amigo. That's very dangerous. Amen? Because one of the things of the favor of the man of God from the Lord is when the man of God will talk to the Lord, he will hear. Amen. He will hear. Amen? Munang, ayaw ka pangita ug way nga ang church ma-divide. Dapat ang imong himuon, mangita ka way nga ang church ma-build. Yes, amen.
Di kay para mabungkag. Amen? Are you with me? Ayaw nang muadto ka, magbalay-balay ka, may pataka dito, tabi. Na kay issue, problema, you come to me. Yes. Eyes to eyes. Amen? Mouth to mouth. Nose to nose. Teeth to teeth. Are you with me? Ay dapat mong ginanag issue nga utlo ng negatibo daan. Dito ta? Tsaka na itong offering. Para nagwa pa naghatag ang offering. Are you with me? Ayaw eh. Amen? Magsuroy-suroy ka dito. Kawa pa, kung magsuroy-suroy ka, may balaan ka na ko, you will have a problem with me. Amen? Amen. At tuon tayo kasi ng balay. Ma-offended man ka ko, ma-offended. That's good for you. Amen. Amen? Kaya di na maayo nga attitude. Yes. Dapat imo is usaon. You will aspire someone to serve the Lord. You will aspire that the work of the Lord will be built. Yes. Ikay malipay ka mga kaigsunan nga wala na bungkag ng simbahan. Kana nga huna-huna na sa yawa. Yes. Amen. Kaya ang yawa ramay naghuna-huna ang simbahan sa Dios mabungkag. Yes. Amen. So kung iuna-ana imong huna-huna, kuyog mo si yawa. Amen? Namo mo? And God judged them. And you know what? Subo kayo palandungon. Doon nas panalangin. Mauni sila. Ani nga time, 40 years according sa Bible scholars. Mauna ni promised land. Doon sa promised land, ang yuta ni nga. Nakahulog silang tanan. Gilamoy sila sa yuta. Buhay. Why? Di nato ka komedyahan ang Ginoo. Kapag ba kaning atong pangalaga sa Ginoo, di komedya. Amen. Oh, blessing, may cursing or blessing. Yes. Amen. But na blessing mga kaigsunan sa pagpadayon. Amen? Ay, di mo padayon ka. Kuyog ka di mo padayon. Kuyog ka mo padayon. Are you with me? Ayaw rebelde. Tanawa ng mga tao nga rebelde na ba'y kalinaw? Wala ba'y kalinaw asa mga rebelde nagpuyo? Tukas bukid. Dagan din eh. Tago na po. Dagan na po. Kay ginahanting. Amen. Unang ay rebelde sa Ginoo. If you don't want God to judge you, now God is ready to judge His murmuring people. The very man about whom they are complaining is the one who said, kabalo ka? 16, tanawa. Verse number 48. Mo close ko ani din, mo manata. Verse 48. Ani nga time, grabihan kapungot sa Ginoo. Verse 46. And Moses said unto Aaron, take a censer. Are you following? Put fire therein from off the altar. Put on incense and go quickly unto the congregation. Make an atonement for them. For there is wrath gone out from the Lord, and the plague is begun. Si Moses mao'y nagsugo. Kabaw pa si Moses, huwag siya kabut-but o dala o censer. Kamanan, kabalos Moses, hindi sa priest. Ang dunay katungod, si Aaron, yan nagsugon. Wala yung Moses nga, ako may ingnas Ginoo. Ako may leader. Ikaw pare, ikaw mo yung priest naman. Ako lang nagkot. Wala. Giato ni Moses, si Aaron. Yang ginuspito. Then, ingon si Moses, pagdali. Di ba, anong sulti pagdali? Pagdali. Nagkunti na yung sinsunod niya, gawas ito quickly at tukas mga tao and make an atonement, for there is wrath gone out from the Lord. That plague, the plague is begun. Mo pa'y magsugod mga kaigsunan sa hampak sa Ginoo. And Aaron took as Moses commanded. Tanawa si Aaron ituman. Yes.
Moses ran into the midst of the congregation, and behold, the plague was begun among the people, and he put on incense and made an atonement for the people. Look at verse 48. Ready? Read with me. And he stood between the dead and the living, and the plague was stayed. Can you imagine, pag abot dito ni Aaron, ang uban nangamatay na. Ang uban buhay pa. O naabtan niya, he stood between the dead and the living. Kabalo ka, si Aaron mauning tawhana nga ilang giripildihan o ilang gikriticize o gidaot o maayo. Pero the same person na nibarog sa ilang taliwan. Are you with me? Amen. Kabalawat na yung mga membro nga sigdaot o pastor, huwag ko kabalo nga sa kadlaw, that pastor will stand is the person who will stand beside him. Di mo unong pare ni mo. Are you with me? Nabata? The plague stayed. Walang kakabalo mga kaigsunan ani nga time nag-ampo si Aaron, gihangyo ng Ginoo. He stood between the dead and the living. Oh, salamat mga kaigsunan nga sa atong kinabuhi ang tunglo pwede dahil mo undang. Ang tunglo pwede dahil mo unong. Amen. Are you with me? Salamat mga kaigsunan nga doon na daghang mga tunglo, doon na daghang mga hampak o batik nga kahintang sa itong kinabuhi nga nakalingkawas ta. Why? Because there was a man who stood between the dead and the living. Amen. Salamat mga kaigsunan nga usa ka adlaw doon ay pastor na to nga nitindog at tubangan sa Ginoo nag-ampo. Yes. Giampo ka, giampo imong pamilya. Amen. Gitudloan kas pulong sa Ginoo, giwalihan kas pulong sa Ginoo. That's why do not think that that man of God is taking too much upon you. Amen. No. Amen. I hope this morning doon na tayo na-learn ng mensahe. This is a hard message, but this is truth. Yes. Kung gusto tag panalangin, change your actions. Kaya kung sa wapat na naluwas, ang atong binuhatan, nga naluwas na ta, maura gihapon, ay kagunahon panalangin. Amen? Di ba ang atong signboard na dito, naapudiha, ang sa'y nakabutang, be saved. Ikaduha, ha? Be changed. Ang sa'y ikatulo, be blessed. Ulahin na ng panalangin, luwasan. Unahin na ng panalangin sa be changed. Kung sa una natay pagka-rebuilding o utong, uspa na. Kung natay attitude sa una nga kanang rebellious attitude, natay attitude sa una nga di ta kabalo mo submit, natay attitude sa una nga di ta mo respeto, uspa na. Kung gusto kang panalangin. Are you with me? Napata? Kaya magbantay ta sa atong ambitions. Alright? Kung sa'y point na ko, anak. Ako point na kung sa'y imong gihatag sa Ginoo karon, tanan mo ba ordinaryo na kung membro simbahan? Imo ra na muna-una. At tubangan sa Ginoo, wala'y ordinaryo membro. Amen. Yes. Amen? Amen. Kung saan ni kanta-kanta choir, oy, ano naman ni, tinagamay, oy. Amen? Kung saan ni kanta-kanta ng special number, ang lisod na sa kadlaw, mo anak ka, kung saan man ang simpa-simba niya, oy. Next verse. Yes. Munang ang gamay nga butang pakadak ana. Amen. Para di na mahimong magpabiling gamay. Amen. Yung sa may basa-basa Bible oy. Support og mission sa mga gud na. Pwede na gamay oy. Ano lang una-una. Oh. Sung tawon ning panay kaning sung leader. Ayaw kung unsay pwesto nimo, ayaw pangilog sa ubang pwesto. Yes. Amen. Mag-ampo ka nga Ginoo. May mawala ang pastor. Para ako na pastor. That's bad attitude. Base nilipulin nimo, usa pa kasimana, usa pa kabulan, o kwinta ka. Amen? Amen? Kunya, be careful of your
aspirations. Be careful, kinsa itong kauban? Ha? Ay kagkuyog og kura. Nabay kura ngalan din eh? Bilang ngalan, but kura in attitude. Ay kagkuyog og abirang. Kuyog kag greedy. Yes. Amen? Ay kagkuyog ni Ditan. Kay utok mga rebelde. Kuyog ka nga Aaron o ni Moses. Amen. Kuyog kag Joshua. Kuyog kag Caleb. Mao na ilang kuyog. Di ko kakabalo des Joshua nga nagsama-sama og si Caleb. Di ba di ka kabasa sa wilderness? Di ka kabasa ni Joshua og ni Caleb nga nagsama-sama. Why? Tama ba kaning tao nga ang kasing-kasing mo suporta? Hilong ra na. Oh. Matod pa nila, kani daw drum nga way sulod tubig saba. Tinaw na, kaya mga tao nga way sulod ang utok, saba kayo. Yes. Ano yun? May sulod ang kinabuhi, may saba kayo. Ano yun? Oh, way gihimo, okay saba. Okay na lang ng kasaba, niya ay gihimo. Okay na lang, pero di ko na okay. Amen? Pero kanina ay gihimo, di ko, hilom ra na. Suppose puluhaton ba? Di na gusto nga, kung unsay gihimo sa wala, di niya i-apply ba? Di gihimo sa wala, di niya pa'y balong tuo. Wato nang gamito sa saktong hermeneutics. Wala nang pasabot na di kang nangin. Oh. Be careful. Kaya kung ako ni bulag sa akong mga barkada sa una, ambot, di ta magkita. Ni-decide ko nga, di na ko. May ko gapon eh. Magkita mi. In fact, mauli ko dito, niuli ko bago sa mga. Nangadto akong mga barkada, kabalo sila nga na ilang idol. Ina mo siya idol na. Part. Na kay pangdugang dito. Ako siya dugang. Shot mong gabi nito. Shot na yung ulo. Luma-luma mo, inom mo, na yung kapalit. Di pwede mo apel ka, anak. Kaya kung muhatag kayo ng Bible, apel ka. Oh. Munang na mga yo, ako ganang ingnon, ay ipalit o rugby ha. Kay Jesus ako na inyong hatag, pero sayang kayo na. Daghanan ng rugby. Amen? Ay ipalit o rugby ha. Oh, isa ipalit ng pan. Kung siguro ay palit ng pan. Ipalit na ko din eh, makakita ko niyo, nabuang na ganiga, so paano yung ipalit? Oh. Be careful of your last aspirations. Aspirations. Doon na tayo mga aspirations. Yung daw katong aspiration, blessing. Promised land. These people na nagtalong og pangalagad. This mo ang aspiration ang Ginoo. Amen? Ano? Kita ka na? Na nagsaka-sagdan? Are you with me? Bago pa kang naluwas na ka diri. Labutaw na nga dahil kanin kuwan pulang. Di man maka... Oh, kita mo sa aspiration, hagdan? Labutaw, di man positive eh. Di pwede sleepy. So pwede ras bongbong. Kita ka na hagdan? Ang. Amen. Bago pa kang naluwas na ka diri. Amen? Amen. Hinaw kung magkadugay, makasaka ka. Yes. Labutaw din ako kaabot. Amen? Di ka nagkadugay ka, imbis na alalong ka dito sa asinari ka diri! Yes. Amen. Amen. Subo ka, Pastor? Wah! Ayaw. Yes. Dapat mo abot ka ni Bulawan. Amen. Amen? Oh, muna yung goal nyo ba? Muna yung aspiration. Tala ako diri. Sige lang. Sa kaadlaw, maabot ako diri. Amen? Sa kaadlaw mo. Amen. Tanaw ganito. Tanaw itong mga rebelde. Amen? Tanaw itong sige kasina. Yes. Enjoy na ganito. Sila ito, sibag kasina, si Glalis. Amen. Kung sa may tagbo na siba. Galalis pag-away. Are you with me? Amen? Sige pa sila itong criticize. Ikaw mag
Tang na, tugot ka na, manod. Pasag din, no? Amen? Let what you do for God Yes. Amen. give them an insult. Right. Amen? Ang tinakay mo sa Ginoo. Babo to, nakas pa na blessing. Karmis lang. Inom-inom ka dito sa gatas. Flowing with milk na. Nga, dugos. Amen? Kaon-kaon ka dito sa grapes. Tatanaw ka dito. Tatanaw ka tapos mas kami ngawa. Gusto nga naman na. Gusto nga panalangin. Di mo kuyo. Nakakanto ka kuyo. Di mo ang aspiration, ang saad sa Ginoo. Promise ang Ginoo ni mo. Isaaran ka niya. Nindot kay saad. Just obey. Just follow. Amen? Amen. Nagtuo ko mga kaigsunan nga katong mga tao di lang si Kura, Aberang o si Nathan and all his company ang waganahin ni Moses. Doon na po tayo na dito makigsunan nga naagad sila yung waganahin sa attitude ni Moses. But paminaw, they just follow. Yes. Ang sa Nita po, pagkabot sa promise land, si Moses wagani kasulod. Lagawa mo, ginatong tunan. Nganong si Moses wag kasulod. Kinsay napuli ni Moses pagkamatay? Joshua. You want to be a leader someday? Be a follower. Lisod kayo ng ang imong posisyon janitor pa niya. Pag-abot dito, mura na kang manager. Are you with me? Janitor ka niya, mura kang manager dito. Di ka kaubin. Kasi susutin ka na ko. Ako yung supervisor ni mo. Rampot na ko. Di na pwede. Pagkaugma na, fire out ka. Puli. Napa mo? Ang bolo, be, kung i-promote ka. Let us pray. Lord, salamat kayo sa inyong pulong. Thank you for reminding us. Bless this invitation. In Jesus' name.